What's up mga bro? Good morning, good afternoon, or mayang gabi sa inyong tanan. Salamat sa pagtanagbalik sa akong video. Sa mga bago dahil nga ito sa channel, ako dahil sa Bisaya Explorer. Sa buat kong video or bolo vlog sa akong channel. And welcome. So today mga bro, kanang medyo gloomy ang adlaw, gloomy ang panahon, kaulanon. Siguro gano'n pa siya na tuyo po ni kay nais kon sa mga diri sa Tagum City. Isa siyang maayo guutan na doktor, tapos konsihal pa gyud diri sa Tagum. So kaginihan kadlawon daw or gabi matay siya. May lain kundi si Dr. Padoran, Joel Padoran, isa ka konsihal o doktor diri sa Davao Doctors diri sa Tagum. So condolence po sa pamilya, and then rest in peace po kay Doki, kay konsihal. So medyo ingani siguro panahon karon. Sayo pala sa buntag kanina, nagulan na gyud. So diba, nga naman na ilang mga storya pag na isa ka tao na nawili pa or gusto pa mabuhi, ay magulan din na siya. So dili ko sure kung unsay kuan problema or unsay cause sa pagkamatay, pero nag-chat dito sa Facebook na due to complication or diabetes si Doc. Kasi almost one month na siya na glubog. So may nagsulti na parte na gyud ang bayata. So siguro time na po niya na mamahuway na. So sayang kay isa sa pinakabuutan yun na doktor dre niya makit na makinabangon ba, kusog mo tabang ba na yana. Tapos kuan pa gyud, aside from that, kuan pa jud siya, batch po siya ni Papa sa high school. So regards na lang ko dok ni Papa dito. Actually si Papa 3 years na namatay, 2 years pala. So sa wala nang kabalo, ayun. So regards na lang ko dok ni Papa, nakikita amin mo for sure. So yun na ba, random vlog lang ni mga boss amo. Alimot ko sa tawag sa inyo mga boss amo din mo day. Padulong downtown, kuyog na ako si mama, nagsakay sa likod, kaya na po siya paliton. So yatod na po na ako. So yan, happy lang, padayon lang gyapon sa kinabuhi. Kanaman daw mga butanga, mga patay-patay, sensitive yung ko na kay siyempre ang Papa. Di wala juga unexpected po ito pagkamatay niya. So medyo yun, mga butang medyo juga kanang sensitive, kanang dali ra kay mga kan ba, dutlan, marag luya din ka, sorry mga ana. Labo na kung kuan suod ni mong pamilya na namatyan, simbako palayo, lisod jud. So amping lang kita permi kay ata ko balon sa mga mahitabo sa ato So yun, inom lang gyud og kuan, exercise kung mahimo. Namot na karon nga COVID, partang paita lisod jud kay magkasakit, tapos delikado pa gyud. So mahitabo ron is survival na lang ni, kaysa naman sige ka kuan kay ginabuhat or maulat na nyo kagayuda, samot kabalo kita na wala ayuda sa gobyerno, short na sila, wala na budget ang buhay-buhay na lang good. Food Panda, shoutout sa inyo mo cool. Grabe parting init, maulan init, biyahe gapon. Saludo ka ng mga nag-deliver, mga frontliners yan na sila. Food Panda, shoutout. Sino deliver or pick up. Excuse me. Kani yung kuan, saan siya? Basta museum doon kapit na mahuman na si Rizal mo ni gina-renovate. City Hall na dati, pero karon museum na. Papo kaya chop.
Nalang ko yung tanawon na raw. Wow! Kuha eh. Tsaka na to GS 1250 na kita na dito sa personal. Grabe takuha eh. Grabe takuha eh. BMW. Grabe kainit. Yawa kong sirbato eh. Bigyan pandesal. Okay. Ayun. Tapos di ay mga boss, nag-post ko sa Facebook page na ako sa Visa Explorer. Nga, nagkuhan ko parang survey. Nakabay mga ayog sticker. Nakabay mga ayog. Bisa nga nilang tanaw, nakabay mga ayog. So, naka-decide ko na mag-print kong sticker. Nga ako ito na katawan la triple ken, pero gustong tana ko na usabon ng design para mausab, para malahi ba. So, tanaw na nato kay basin mag-edit siguro ako usab sa logo. Kaya syempre, mamantay kabayad. Ako rabay tigbuha sa logo na ko. Mao nang traffic. Mao nang ako na lang gimabuhat. So, yun, sa mga nag-comment dito, ay kabala ka pag makita ta, makatagog sticker. So, akong usapon ang design, dili tong mga tong gipost kay medyo naman po yung nag-comment na simple na to na design. Pero, okay, tanaw lang na to ha. Okay, magbuhat ko, gano, na mas okay po na design kaysa ito. Okay, so, yun mga boss. Parking sa diri kadali. Ayan, itong istoryahan itong mga update na upgrade na ito na may bakante diri. Ayan, medyo landong. Ayan, diri. Landong kayo, salamat. Ayun mga boss amo. Mga niya itong mga upgrade. Simple ako nga upgrade para dili kay mahal. So you can see mga boss, wala pa ikuan fairings, papinturahan ako dati color orange ni, karon is kana makita niyo niya kung sa color. Pati itong heat guard, tapos radiator guard o cover, yan alisdan po na ako. So mo ni yung last na tanaw sa wala pa i-cover. Picture sa nato. Simple na upgrade mga boss is nagtawad na kong suga, mini light. Yan, kusog siya pero madugay, medyo hinay na siya. Tapos pa okay na siya pang gabi eh. Hayag yung klaro kayong dalan. Tapos ito kani upgrade na po, lever. Tapos lever hindi, throttle. Basta throttle siya. Throttle, hand grip, tapos MTR na hand grip, lever, brake lever, pikas pod, same. Tapos side mirror, short stem or gamay na siya side mirror. Ayan. And then to din pinakagusto po na ako kani lever guard tawag dayan eh. So usab na pod lahi, puros mga guard ako, mga upgrade karon. Tapos kani si tawag gani, parang guard lang gihapon, RT ang brand. So medyo solid siya. Dire lang ko na tanan na palit mga boss, dire sa Tagum. So medyo solid ning kanang slider pa tawag gani. Kay no, ligon no. Dili siya tong plastic bitaw. Ligon na siya na slider. So na mo na ito mga upgrade. Asa na kuan na tanaw nga naka-naked na siya. Bye naked bike. Naked nga fairings wala na. Yan, shoutout kay Vic. Kita na ko sa inyo ang pintor na maayo diri sa mo. Classmate na ko ni sa high school karon mga taon na bala na.
pintor lang. Ayan. Hello vlog. Hello vlog. Watch out. What's out? Watch out. Ayan. The moment of truth. Ayan. Mo na yung color mga busing. Busa mo. Kambiwan na mo tong yang Orange. DPWH. Grabe mga DPWH. Angan pre. Baga dito sa una. Enggak kayo no? Kanang pang dito buti ni. Apa ba? Sunod. Oh tama no? Aman to dira. Search ko pa dira. Oh tama no? Tangkalan pag na siya no? Screw. Yan mga color mga boss. Ah! Wow, talik gray. Kita nyo mayo? Tara. Metallic gray no? Ha? Metallic gray. Oh. Siya may ito na metallic gray daw. Basta gray. Basta gray, mauna na siya mga busing. Parang namoy mga pintura, cover. Galaw. Unsa mga pader, cover ano? Unsa pintura nila yun? Body, Asli mga kundi, Ferrari, mga Ferrari, mga Mustang. Mustang. Ato lang mo dire. Ina balibaran, bahalag madugay. Basta kasi ito ano? Bahalag madugay basta sulit. Solid. Dili day, bahalag dugay basta quality. Trabaho. Tama man lang gid dali niya. Palpak. No, bigno. Ay, Kasha. tay concept no. May concept. Tay concept. Oh, ginailang grupo. Set, paano siyang grupo, Bek? Team Unibi. Ha? Team Unibi. Team Unibi? Yes. Team Unibi. Shout out there, shout Oh, out. shout out Team Unibi. Mga ni founder. Galaw. Delivery. Tagom ra, sagol no. Bagong. Tagom. Gamay na lang yung antos. Man na. Mining, nasugdan kay. Kung musikat na wala, busy na kayo. Busy. Di na ta ka papintura. Eh, nihangyo kayo, nihangyo. Ang yorgay ko kay singit ra. Daghan pa kay nagpa-pintura. At least no man na. Wag na wala lang problema atong DPWH lagi no. Yati. Yan guys. Finished product. Ay, tawag na to. Di parehara po to sa araw. Pwede na pang show. Atik lang. Yan. Pang Instagram lang nato. Yan mga boss. Biro nga to, biro. Guard food. Iba? Hinaw kayo? Kagang para po hinaw na. Hinaw. Ikas. Na. Taog na. Oh, sarap. Ayos kayo. Shoutout! Big Paduman, mga na nagtira. Usap vlog. Gusto vlog. Sa mga gusto pintura, PM lang siya. Ang ibutang ang iyang Facebook. Tag Facebook page para namin na pintura day. Ingani, di ba? Ingani resulta. Okay kayo. Ayos. Kaya na Big. Atsup mga bossing. Naman agad, naman na. Nakuha na akong pairings. Sige sa video. Shoutout kay Big Paduman. Salamat sa indot kay pintura, indot na result sa pairings. Atsup kayo. Huli na ako mga boss. Boss Amo, huli na ako. Yan guys, salamat. Shoutout kay Big. Kung gusto ko papintura, akong ibuta yung Facebook page, yung Facebook na account, PM lang yun siya mga bossing. Kaya sulit yun din yung bayad. Dugay siya mga man, pero pulido pagkatira. Ako na kanindot ya. Wala, idali-dali, wala gilumulo pagtira. Anang di juga magmahay. So, Big, again, shout out. So again, wato na ako, mag-end na lang ko. Duli lang mga boss Amo. Tagang kayong salamat sa pagtanaw, kapadayan ng suporta. So wala naman kung minsan mo. So again, kung wala pa ka nakasubscribe, siguro mga viewers na is nasa 30 lang yun. Mga solid na mga boss Amo na ko.
So, again, kung lang subscribe, hit na ang subscribe button. And then, katong bell, notification bell para makabalo ka sa next na kong upload. Oo, isa pa. So, dire na lang. As always, mga bossing, mga boss amo, ride safe. And